Sound check na to na yung MT-03. So kanay gwapo kayang view, makita ni mo ang Mount Apo. Murag na dyan ni siya idakpot, tadili kita. Hi guys, tulak gaming sa takaron. Guys, sayo pa sa buntag. Painiton sa nato si MT guys, kay para tarong og flow iyang oil sa whole makina. Okay, so 2 bars na siya. Nainay na ta kay 2 bars na iyang kainit. Dali-dali na dito guys, no? Kay para maunahan na to sila tanan sa linya. Kay atong lakaw karon magpa-restro ta sa atong motor. So atong time day karon kay 5:16 o dapat maabot ta dito before 6 para dili kita taas og linya sa mission. Kay grabe ka taas og linya sa pa-mission. Short vlog lang din ni siya guys, no? Magpa-renew lang ta sa atong motor. O ang plano nako kay dito ta sa PTSJ sa Matina Apply kay kumpleto dito. So diri taagi guys, ato ang mahiwagang portal. So for today's video kay atong ipa-restro ang motor na to. Mao day ni ang dalan na padulong og Matina Aplaya kay namali tag-agi ang PTSJ diri sa Matina Aplaya siya. Pwede siya agihon sa Coastal Road pero ang lusot nimo kay diretso sa Ecoland. Man balik na pud ka. Testingan na to kung pwede ba siya sa walay silencer, kung pasado magyapon or kung dili siya pwede, but nga lang na to og silencer kay para pasado ta sa testing sa sound o sirado pa. Pero sayo ra day kay tanan. Magunahan jud ta kaysa magulat pa ta sa uban. Hi guys, gitan-aw day ang oras nila mag-open kay alas 8. So atong buhaton ngita ta kapihanan. So hi guys, naman na natag pangape ug karon sound check na to na yung MT-03. Okay na sila para sa linya nila. Diretso na ta diri. Kita ang pinakauna na nakamotor. Hi guys, so palpak di atong lakaw karon kay 3 years di atong motor. So kanay 3 years di atong motor, no? Para mapa-change oil lang ta. Direta sa Coastal Road mo agi. 3 years din ning rehistrado atong motor kay brand new po na to siya gipalit. Ang storya po ganiya dito sa pa-emission kay basta 300cc pataas kay 3 years. Sabi na ko kuan per year siya i-rehistro. So dili day, mali day. Ba daw. Sagit gapon siya. Karon padulong na ta sa Ulas na Yamaha. O day ni ang Coastal Road sa morning. Gwapo kayang view. Makita nimo ang Mount Apo. So diya ta nagpa-emission ganiya. Nagpa-emission on ta. Sukad atong naabot ni Coastal Road kay medyo wala na traffic sa Matina. Nakagwapo diri kay walay mga traffic lights. So gikan ka sa Ulas or sa Turil, paspas kay ka makaabot sa Kuanjud, Ecoland. So daghan na data na edit na videos, ipang post na nako to sila. Actually akong gi-schedule lang jud siya. Every Monday or Tuesday ta nag-upload. Pinakadugay na ng Wednesday. Dire na ta sa right kay Ulas lang man ta, Yamaha Ulas. So tudloan punta mo sa dalan dire kung asa mo moagib. So gikan sa Coastal Road, right ka, tapos dire-diretso lang nimo. Tapos kanina curve, kung diretso mo dito, papuan na to siya. Dito sa right kay padiretso ni siya sa Ulas ko. Sinay lang ta kay tigan kay balas.
o juga ni kadalasan ang makasemplang sa mga riders. Kinaiuban na di makabantay sa balas. Kung ako pag makita ko balas, kimuhinay na jugo. Grabe na day ka busy diri sa Talomo, no? Nanam ko siya dalan padulong sa coastal mo kung busy na kayo ni siya diri. So gawas na dito sa Ulas. Kung sirado pa ang Ulas. Sa oras mo mag-abre, boss? Ay, alas 8 pa? Balik na ako. Pa-change oil lang ko. So nanay naniid na HPG. Murag na dyan ni siya idakpon. Punta dili kita. Hi guys. Tanaw-tanaw itong mga motor din. Mas testingan na ito ang seat height. Kami akong pinaka-crush sa tanan MT-09. Hinahandik ko kay siyang tingog. Pero kaya rin di gapon.